Maudto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Menchu Antigua Macapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan ug Mindanao. Sa Zamboanga del Sur, mga mulupyo, estudyante, barangay officials ug mga sundalo naghiusa sa pagpananum og mga nara ug mahogany trees. Kabahin kini sa usa ka semanang kasaulugan sa 37th founding anniversary sa 1st Cavalry Eagle Eye Squadron sa Mechanized Infantry Division. Ang Eagle Eye Squadron natukod ni atong August 16, 1976 isip 1st Light Armored Battalion ug niadto lang Abril karong tuiga giilisan og ngalan ngadto na sa Eagle Eye Squadron. Hatagan sab og pasidungog sa squadron ang ilang mga kaubanan nga nangamatay samtang nag-duty. Usa ka libo nga mga seedlings ang ipananom atol sa tree planting activity nga gihimo sa Barangay Pulakan, lungsod sa Labangan. Gihimo sab ang pagpirma og kasabutan tali sa barangay ug sa squadron alang sa kalihukan.